8 verses 5 to 6. 8, 5 to 6, it says, "Kay ang nagkinabuhi sumala sa unod, naghunahuna sa unod, ug naghunahuna kanunay sa mga butang sa unod. Apan ang nagkinabuhi sumala sa espiritu, naghunahuna kanunay sa mga butang sa espiritu." Okay. Verse 6, "Ang panghunahuna nga naa sa unod musangpot sa kamatayon, apan ang panghunahuna nga naa sa espiritu musangpot sa kinabuhi o kalinaw." Okay. Ang topic atong i-discuss today is about the battle for the mind. Gubat para sa hunahuna. Ni ato ang pagtulunan karong adlaw. Open your hearts and open your mind, and please be attentive kay ang atong mensahe karong adlaw. Importante nga masabtan ninyo kung ngano asa nag-start ang gera sa atong Christian life, asa nag-start ang defeat sa atong Kristohanong kinabuhi, ug asa nag-start ang victory sa atong Christian life. Okay. The mind is the battlefield for a deadly war between God and Satan. Ang hunahuna sa tao mao kini ang usa ka battlefield. Moingon ani kag battlefield, usa ka panggubatan nga nahitabo, deadly war, deadly battle. O moingon na ikaw, deadly, dili ni basta-basta, intense fight. Okay, init nga gera. Dili ni masayon, no? Dili masayon. Between God and mind. Now listen, ang atong hunahuna mao ni ang battleground sa duha ka forces. Force of God and force of Satan. Dinhina sa atong mind. Okay. And every individual's fight to maintain control of their thoughts and affection. Ang matag usa ni ini kanila naningkamot kung kinsay mo daog, kay kung kinsay mo daog mahimo siyang mo-domain. Are you listening? Kung kinsay mo daog sa unahuna between God and Satan, siya ang mahimong dominant sa unahuna sa tao. Glory be to God. So, mo na ingon sa Apostol Pablo, kadtong giniyahan sa tawhanon nga unod-non nga panghuna-huna, maghuna-huna kanunay sa mga butang nga pangkalibutanon. In other words, pag ang imong huna-huna dominated sa flesh, ibig sabihin patay ang Ginoo ug wa ka domain sa imong mind, ang imong isip, ang imong pangandoy, ang imong gusto ug ang imong tinguha puro mga kalibutanon. O puro mga butang nga di gyud makapahimuot sa Ginoo. That is why ang ato karon nga tan-awon, kung